Hello, welcome. Salamat sa pagbisita sa niini nga website, Evangelical In Time Machine. Ako si Prophetess Teresa, usa sa mga warriors of the last days. Kini nga mensahe nga akong pagabasahon alang kaninyo, gikan kini direkta mismo sa Ginoo, nga si Yeshua HaMashiach, Jesus Christ, gihatod sa iyang mensaherong anghel, pahingadto kang propeta Benjamin Kosainsen, ang propeta niining katapusan sa mga adlaw, ug ang tanan na hisulat. Ug ang titulo niini mensahe mao kini: Power! Ikyas kay igo og igo na. Netong Marso 29, 2017, ang mensaherong anghel sa Dios midala niining espesyal nga mensahe ngadto kang propeta Benjamin Kosainsen. Shalom. Nangumusta ako kanimo sa labing gamhanan nga ngalan ni Yeshua HaMashiach, Yahweh, Jesus Christ. Sa pagkatinuod, ang akong ngalan kay si Power, ug diha sa makagagahom, dalaygon nga ngalan ni Yahweh, El Elohim, Adonai, Yeshua HaMashiach, Jesus Christ, ang Ginoo misugo kanimo sa pagdawat sa iyang pulo nga seryoso. Kini dili usa ka normal nga mensahe, apan adunay gahom, balaan nga gahom. Isulob ang imong kupo, ang gamhanan nga proteksyon sa Dios. Mga taga Efeso 6, versikulo 10 hangtod sa versikulo 13. Sa katapusan, liguna ang inyong kaugalingon diya sa pagpakihiusa sa Ginoo, pinaagi sa iyang dakong gahom. Isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo, aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sa yawa. Kay wala kita makig-away batok sa dugo ug unod, kundili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga anaa sa gahom, ug sa mga daotang gahom nga nagmando ni ining kalibutan sa kangitngit. Busa, dad-ang tanang kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios. Ug inikabot unya sa daotang adlaw, makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay pagsibog o pag-undang hangtod sa katapusan. Og iisa ang imong espada diya sa imong mga pagampo. Tungod kay kini lamang ang hinagiban nga ang yawa dili makasukol. Mga taga Hebreo 4 versikulo 12. Kay ang pulong sa Dios buhi og maabtik og masahit pa kaysa bisan unsang espada nga duhay sulab. Mudulot kini hangtod sa kahiladman sa kalag og sa espiritu, hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan og ang kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha ug hunahuna sa kasing-kasing sa tao. Kini motibhang sa lalom nga bisan modulot kini ngadto sa pagkabahin-bahin ni Satanas ug sa grabe nga pagsamad. Diha sa pinakagamhanan nga ngalan ni Yeshua HaMashiach, Yahweh, Jesus Christ, ako moingon: Power! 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 Ako mo gamit sa imong gipanalanginan, makagagahom nga pulong, nga nagpaabot kanako nga ako mubungkag umugamit sa iyang pulong, ang espada sa Dios, ug nga ako mubarog sa iyang gahom, diha sa iyang kadaugan. Sugod karon, ako mugamit sa espada, ug sugod karon, ako gipanalanginan ug dili mabuntog, diha sa ngalan ni Yeshua HaMashiach, Yahweh, Jesus Christ. Ug ako mudawat sa mga panalangin. Tungod kay ang imong pulong mao ang imong espada, nga diin naghatag kanako sa kadaugan, ingon nga usa ka anak sa Dios. Ug ang imong dugo mitabon kanako sama sa usa ka kupo nga nagapanalipod kanako sa tanang mga udyong ug mga kadautan susama sa usa ka taming. Iingon: Power! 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 Adunay gahom ang pulong sa Dios sa matag takna ug sa matag oras. Gamita kini og pagpakabulahan. Sa pagkatinuod, Santiago 4 versikulo 7 hangtod sa versikulo 9. Busa, pag masinugtanon kamo sa Dios, sukli ninyo ang yawa ug mudagan siya. Duol kamo sa Dios ug muduol siya kaninyo. Pag hinusol kamo, mga makasasala, hinluoy ang inyong kasing-kasing, mga tigpakaron ingnon. Panaguol kamo,
pagsubo ug paghilak. Ilisi ang inyong katawa sa hilak ug ang hudyaka sa kasubo. Sa pagkatinuod, pagpakabulahan, pagpakabulahan, pagpakabulahan. Ug hawani ang dalan nga puno sa kalampusan ug mga panalangin ug kadaugan. Kun walay espada, nan walay kadaugan. Ug nga kun walay kupo, nan walay proteksyon. Ug kun wala si Yeshua HaMashiach, Yahweh, Jesus Christ, walay kadaugan, ug walay dalan nga magahatag sa dalan sa pagkagawas nun. Juan 3, versikulo 16, hangtod sa versikulo 21. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan, nga tungod ni anak, gihatag niya niyang bugtong anak, aron ang tanan nga musalig kaniya, dili malaglag, kundili may kinabuhing dayon. Kay gipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan, dili aron ang kalibutan iyang paggahukman sa silot, kundili aron ang kalibutan maluwas pinaagi kaniya. Ang musalig kaniya, dili paggahukman sa silot, apan ang dili musalig nahinukman na sa silot, kay wala man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Ug ang paghukuma o kini, nga ang kahayag mianhi sa kalibutan, ug ang kangitngit mao'y gipalabi sa mga tawo sa paghigugma kaysa sa kahayag, kay dautan man ang ilang mga buhat. Kay ang tanan nga nagabuhat og bangilad nagadumot sa kahayag, ug dili muduol sa kahayag. Sa kahadlok nga tingali unya masuta ang ilang mga buhat. Apan siya nga nagahimo sa matuod muduol sa kahayag, aron ikapadayag nga ang iyang mga buhat nangahimo diha sa Dios. Ikyas, kay igo ug igo na. Mga taga Galacia 4 versikulo 9. Apan karon nga nakaila na kamo sa Dios, nganong mamalik man kamo ngadto sa walay gahom ug walay hinungdang mga espiritu aron magpaulipon pag-usab kanila. Barog, barog. Gamita lamang ang hinagiban sa Dios nga makahimo sa pagpanalangin kanimo, ang pulong sa Dios. Mga taga Efeso 6 versikulo 13. Busa, dadaang tanang kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios, ug inigabot unya sa daotang adlaw makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay pagsibog o pag-undang hangtod sa katapusan. Versikulo 17 ug versikulo 18. Ug ikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo, o gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa espiritu ingon nga espada. Buhata kining tanan diya sa pagampo o pangayo kamo kanunay pinaagi sa espiritu. Tungod niini, pagbantay kamo og lahutay gayud. Pagampo kanunay alang sa tibuok nga balaang katawhan sa Dios. Sa pagkatinuod, ang ako ngalan mao si Power, ug ako sa kamisaherong anghel sa Dios. Ako mo panalangin kanimo uban niining mensahe nga naghatag kanimo sa kadaugan diha sa makagagahom nga ngalan ni Yeshua HaMashiach, Yahweh, Jesus Christ. Ang tanang pasalamat ug dungog iya lamang sa angayan niini nga mao si Yeshua HaMashiach, Yahweh, Jesus Christ. Amen. Amen. Muadto na ako karon. Miingon ang mensaherong anghel sa Dios. Ruach Yeshu Shalom. Ug ako usab miingon kaninyo. Ruach Yeshu Shalom.